ang saad nimo 1 month lang sa akong pagpaningil kay nimo daw taygil pairitaon kus imong gihulam. Hulam nisalik ko kay kita friend karon wala tay tingganay ang ako alang hangyo balag walay tubo pairikos imong gihulam. Nitawag ko's messenger apan wakan ni answer maong yatukos inyong balay ug wala ka ba na worry sa gihulam nimo nga money pairitaon kus imong gihulam. Hulam nisalik ko kay kita friend karon wala tay tingganay ang ako